Hala. Unsa? Record. But. So, ngunit, padong namin sa Divine Mercy kay Musimba mi. So, kayo kamong whole family. So, see you later. So, guys, padong namin guys. Nagsakay namin guys. So, disclaimer no, wala helmet mga bata kay May kwarta. ha? May kwarta ipalit. Lisod si kayo palit mig helmet nga wami motor. Wala sa tricycle guys. Lisod kayo. Wala pa sakyanan. Lisod pag baglakaw me. Pero sa bukid na may agi guys. Tiklawe! Tiklawe! So we're waiting for Ate Viola and Uncle Titing. Shout out no. So guys, we're going to Divine Mercy sa Awihaw, Toledo City. So, asa ta padong niche? Sa Divine Mercy! Yes. Uy, akong mas. Pag mas diha no, wala ka helmet kay wala siya ay. Helmets. Wala helmet kay. So, among gisakyan ngayon kay motor ni Jody Atan. So, thank you. Jody Atan, kay gipahulam gid ni mog motor. Wala ni Ato mo. nami sa Divine Mercy. Oh, Wow, kahangin. Woo! Wow! Hangin kay diri na. Daghang mo kahoy do. Daghang kahoy do. Ano mo oy? Ay, nang mo pero kapin mo. Wow! Sige, matulog. Bijuan tanong ko mo. So, naabot namin dire mga meg. So, mga meg nindot kayo ang revolto ni Papa Lord. Na? So, So, wala ka na. guys, mga adyo namin masakad Sakan. ni. Yeah, we're going to Sakan Hagdan na. Hi, Nate. Hi to my vlog. Welcome back vlog. Maglabsat me. So, Nits, unsa man na siya, Nits? Kanang mga gagmay, Nits. Mga angel. Kani sila. Buya sa ka, uy! Lagi Nate. Ay. Kita nga sana yung mas. Sigirit may nignao, guys. Yan naman. Kapoy kayo. Oh, huy. Nasiga lagi tayo mo ilong. Cute to. Agad ito ini. So, si Mami Tintin yan, ha? Mami Tintin. So, hi. Ha, si Nitch. Dali, Nitch. Manuel. May mga meg. So, kapoy gig sa cut. Pero worth it, jud kayo mga men. So, lindot kayo siya. Lindot kayo palibot, no? Isang mas. Nitch. Nindot kang palipot, guys. Nya. Kung sa'yo mong naganahan Chris sa palibot ko, Kana. Ah, si kani, si Papa Lord.
Kay sobra ka. Taas. Bako. Mura siya kuan. Tower. Yes, makita ra dito amang guys niya, makita ra sad na ni Jesus ang kuan. Tanan kalibutan kay dako man kaayo. Yeah. Ang saan ka pagsaka dra tuning nuno? Tama sa kanan dito. Pwede makasaka. Tanaw na. Ngitat na. Tana, ngitat tayo dianan. Saka ta? Ngitat tayo dianan. Una. I love you, Lord! Oh, sa tinis na yung mga bata dar. So pila ka minutes ato ang travel? So kadyot ra kay ni oy. Mga 30 minutes ra. 30 minutes? Oh, 30 minutes na. Mga 25 na lang, 25. Ah, sige. Wa man nag-ihap si Kuya Benz no. Kuya Benz. Saka mo kasi Gurnok. Gurdok siya. Buknoy. Ay, buknoy glamour. Balik ready. Atin. Ay, ambak pa. Ay pala yung kamay. Sige. Anak lagi. I love you, Lord! Thank you kayo, Lord, kaya nakalaag na good me diri. Tungod sa Tungod sa COVID. Umumo. Hi, so ining. Palag ko ko niya. Hi. What are you doing there? Nag-pray na you. Yeah. So mo to siya ang sa to siya ning lang sana siya sunog ko na. buing kato ba? Ang Planta. planta sa kuan luok. So disclaimer, layo ata sa virus diri Oh, wala so- mga tao kaayo. Disclaimer guys no. Meron si tao diri. Kaning among paglakaw-lakaw karon kami ra gay tao, kami ra gay tao. Nagtuomi nga na ay misa pero ang ending wala da ay misa no. Ito lang. One, Apil din siya. go. Apil siya picture. So makita daw ang daan diri padung lutupan. Let's see. Ha? Ay. Ha? Lango. Sirado lagi. Singan? Lango. Asa ka uy? Hoy, baligid ka. Kaya mo yan, go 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 go. Sa asa ta padung nits? Paano pagbutir? Unsa? Water. Pait kag water. Water. Eh. Hinahinay lang ha. I'm a queen. Yes, you're a queen. And then, You're a prince. ha? Ayun, ito. So si Mami Tintin ando no. So guys, magsalap sa aming tubig guys. So may kabahan ng paulit. Ano manggo dito sa boss? Flower ito ini. So, dagang kay angels dere guys. Ay, angels no. Huy, maguna lagi ka. So napagunit si Mama Tintin no kay pura ko lusog matakili. Po! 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 So guys, Mo dito. no sakit ang tiyan. Suki ko. Busog ka sa. Tubig. Kuna pa ito tabi niya. Ma'am Tin, mangulit na data? Kapicture ko dito tayo hindi mo sakap dito tayo ba? Saan? Kapapicture ka ko. Gina. So si Chin, no, si Chin apa nga to ay dadara. Ay langas ning. To, gikugos yang tatay. Lekog tubig. Mama Mercy. Ayos ba? Si Nate naghahab. Mag-unsam na dyan yan. Sige na si Nate ang himatog. Sige palit si Nate og maka UTI. Pagwapa kayo.
Bakante si... Kaon. Dong, singkaon ka. Labay! Nate, hatag dito, taga eh. Balik dire. Shining through the city with a little pumpkin soul. So when I light it up like dynamite, 'cause It's up tonight. So watch me bring the fire, it's not the light. Sailing to the city with a little fucking song. Light it up like dynamite. Whoa. Na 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 like dynamite. So naon sa makanits? Napakaw, tika tuloy amigas. Amigas. Picture pa. Darag smile, uy. Gidarag smile out. Dagan. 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 Ah! Naawa sa Chin. So we're home na guys na. So mag-outro na ko. Okay. So, shout out sa pamilya natin sa Barkim nga taga-Loray, Toledo City. And also shout out Sir Julius Polyapoy sa Awihaw, Toledo City. God bless you everyone and bye! Thank you! Plus. Okay. Na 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 la la la. Le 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 la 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 la.